So, what's up? Ito yung ang kuhan. What's up, so? Wala, magbudol-budol na diri. Wala akong saging na diri. Yeah. Mag-shooting meron sa mga musical episode. Yara mo kuhan, script. Yara mo script. Musical episode sa kabili ni Papa. So, tara. Alit ni gamay ginagmay sa lang. Kay among cast, kay si Ramil Raman, Sandrelog, si Dodot, kay ako ang cameraman ug ang director. Tara. Ana ba? Lagi ingat to ayo. Tara. Tampak su. Hanginon. Giyo ka rin kanan. Ayo, bago. Bago na eh. Oy, ayo, hinayang sudan ba miyabo? Sudan miyabo. Basta mo ang miyabo na no. Miyabo na no. Kara. Asa may karon? Asa, luwag. So, muna mong place karon. Location. Muna mong location. At the province of Karkar. So, ipa-bisita ni Tagiya sa location dari sa Karkar. Para sa shooting sa kabili ni Papa. Sa daghan kayo salamat sa pagpatuloy. Welcome na mo. Buwan na kakinsa ka. Bye-bye. Ngayon na may. Tataon.